Human sa natamong pagkatagak-patay sa usa ka 2 anyos nga bata sa usa ka Tabay kagahapon. Mga Tabay sa Sitio Asan, barangay poblasyon, patas ana aron kalikayan ang laing aksidente. Siloan meron din sa follow-up report. Muabot sa 8 ka tabay ang nahimutang sa Sitio Asan, barangay poblasyon ug pulos kini mga mugbo. Gipasabot ni Kapitan Edward Alesna nga kini ang sagad nga disenyo sa mga tabay sa barangay aron masayon sa mga manglaba ang pagtimba. Muna mga tabay diha mugbo gyud na kay dali ra pagkuan bitaw. Bira sa kuan nga mugbo sa kon magting-uwan gani. Kuan gyud na pwede ra magkabo ka. Kay kusog tubod. Muna Aqua City ni Talisay. Gitataw ni Kapitan Alesna nga sukad masukad kini pa ang unang insidente nga may bata nga nahug sa Tabay. Kagahapon wa mabantayi ang 2 anyos nga si Raven Villeta nga dito na diay kini sa Tabay. Usa sa ilang mga silingan nga magsag-ob unta og tubig ang nakabantay sa 2 anyos nga biktima nga nag-ubo na sa ilawom sa Tabay. Dali nilang gitabang ang bata apan patay na kining nadangat sa tambalanan. Naaman tay iayuda nga mga simento, naaman tay gi-purchase nga simento para ato ipanghatag nila nga ilahang sumpayan na ang ilang tabay. Luan Merondina, Balitang Bisdak.